Hindi na makikita dito. Madron tagway ka dito kay kawaton kanilang butong. Tagunsap si Brian na Nguso man talin Tagunsap si Brian da Nguso man talin Manyakis jud ni Brian uy. Aroy, nakatkat mo si Balot. Aroy, nangawat mo dahil yung butong. Patay, nangawat mo yung butong di ay. Aw nitog aning tag-idja. Diri. Asa may nangawat anak? Tuwa diri to. Ay man, tuwa. Hoy, nang diri. Tuwa. Tuwa to. Tuwa to. Nangawat si Balot to. Usakaw. Kawatan jud din dayon tawanan Ulagi. Karon ka. Hoy, panaway! Ikaw day sigkaw at butong diri ha. Mao na. No, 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 no. Uy, mag 8-8 8-8 na, mag 8-8. Nangawat mo kuno kag butong. Sabi diya, taka-taka malamang mo. Kita dang nagpost up ko diri. Kisa may nagingon nimo. Ani? Baho nga utot ni gawas sa Kali to bag tayo oy. Ay. Gikan man day ko nagkuhan sa eroday. Kaong tae. Jaro, tayo. Sabi diya, taka-taka malamang kagsulti. Tanawa na day ko gikaon niya butong. Wa mga lekoy ko ano. Gikaon. Nagkamangno, tanawang tidan. Oh. Nagpagamay ra ko sang tidan. Maong nagpusap ko diri. Sabi dia. Gwa pa ka na mo naabdan to ana siguro kasi babaw. Bitaw! Batang pasaway at Ang isuga oy. Ako bitaw nangawat pero na mo ebidensya. Tarong-tarungan ning job. Basin pangkulat tahon ta mo ron. batang pasaway at lahat Matoy na kwantohong banig dispresuan. Aw, basi katilaw mo kulata na ho. Kamu pa'y mga mugbo nga mga tao. batang pasaway at Ijarag Brian oy. Ara libuga ka istorya. Ingtug-an na galing si Sag mangawat. Mangita pagatog ebidensya. Bitaw! Sugay! Sa mo tawag mo, subagay na batang pasaway at Tsara isuga oy. Si pagtuon mo di ka na usuklan. batang pasaway at lahat sasabay. Lumundag-lundag ka. Usa tawag mo, jaga suklan. Ingon mga isog. Dagan man lagi. Two, three, action. What's up mga kahungog? Salamat sa pagtanaw sa mong videos. Time to shout out aron. So, shout out day ni Lloyd Pasadas, ni Rahila Iderio, ni Amari Reyes, Gio Dumagan, Bilmar Vlog o mga kahungog, visit mo sa ijang kanang vlog ni Bilmar Vlog kay nindot ang ijang mga vlog ngadto sa Korea ano. So
Padayon lang mo sa pagsuporta sa among mga videos mga kahungog kay daghan pa nga among mga video. Salamat nga madungagan pag mga subscriber ang among mga videos sa kalimut.